mga iring banbanon, mga iring gilaykit, uban pa diya. No? Explain naman diya. Uy, mga iring kuan, mga iring chismosa. Ay, nagkatapok tang ni dire. Nagluto in pa mga iring chismosa. Nagluto ni ma'am, dali tangkong sa ni ma'am. Nalamas. Uy, mga karni, kadaghan ng karni na dinubuan. Mga chismosa. Ano pangaliyo ka nang kuan ba kanang may mutamba. Imo ani? Sabi ko. Unsa husay tas mga iring banbanon? Usahay na to ang Bobot, ang imong bobot. usahay na mo mga yads, no? Ang iring banbanon o iring sungkaban, no? Montes ko ang iring gilay-git. Magilog bang kinasa sa mga kuan, no? Mga libre. Mga iring chismosa niyo. Kani ha. Kung wala mo paubos ninyo, di iyon mo makuman. Kinahanglan nga di mo paubos ninyo usa. Wala mo ba yun? Sabi nila ni... Ma-intriga rin ako. Ma-intriga. Intriga sa mga iring banbanon. Dili man mo magkasinabot. Kinahanglan Banbanon, napunsa mo diya mga iring banbanon. Lutos na puchero. Loto kag pagkaon, sobrang na to. Paniod to, uban pa. Tabahong paniod tong panihapon. Piti ang show. Nagkatigong ang LGBT Dubai, no? Mali sila. Ako iyaan ng kunawan. Naghiwa-hiwa sa kuan. Naghiwa-hiwa sa makalisan ng kuan. Paa sa kabaw na iyaan. Saan na siya iyaan? Bulalo ko, bulalo. Aba, kamil na diya iyaan. Kamil na, Kamil na na. Kamil. Amitan na naman diya. Kamil lang. Kasi mag-relax na ito na siya. Ha? Ano na siya prito? Kung sa'yo, kasturyan ni mo si Bansa, kamil naghihiwa-hiwa niyo. Kulang Yung feeling ako lami gini siya ron kay anay kami hiwa itaw taba ang mga bone marrow sa kami. Muna siya iring sungkaban at ako iya taka. Oo, mangwa ko karang kuan din. Wala ta ang iring kuan siya iring kuan gilay-gay. Kap, please kadiyot kap. Daghang salamat kap sa mga sponsor. Kung sa kasturyan nimo sa mga sponsor karon ma'am. I would like to thank all the sponsors for this food. More blessings to come for them. Hello mga iring banbanon, daghang salamat ni Kapitan no sa mga sponsor, sa mga chef diri nga si Iring Gilaygit, Iring Gilaygay, uban pang iring-iring no. Thank you, daghang salamat. God bless. Be safe. Bye-bye.